Taliwasan na sinating problema sa basura sa lain-laing lugar, gusto sa mga opisyalis nga mapalapdan pa ang advocacy campaign alang sa kabataan. Kay aron sa ila mismo magikan ang disiplina o gustong kinaiya kabahin nini. Ani ang RTV presents ni Nico Serino. Agi og pagpalapad sa advocacy campaign sa husto nga segregation sa basura, ang Mandaue City milusad og seminar sa mga eskwelahan. Sa usa ka session nga among naabtan, Kanduman Elementary School ang ilang gibisita. Gitudluan ang mga kabataan og pamaagi sa husto nga segregation o pagbahig sa basura. Ingon man kadelikado sa mga sayop nga practices o pagpataka og labay. Ano day kung segregate? Kaya kung mag-segregate sila kung ang kuha na sa basura, mag-mixture na sila, dili makuha na niya nga madaot ang environment nato. Kay dili noon tanan ang maakomodar, mao nga mga student leaders lang ang gi-seminar. Sila rin more echo sa ilahang na paminawan din. Kay daghan man kay mong population na. Ang eskwelahan mismo hugot nga miimplementar sa waste segregation aron madisiplina ng daan ang mga kabataan bisan sa linghod nga pangidaron. Responsibility does not limit as to age. As early as possible, ato na yung ikuan sa itong mga bata. Kapin sa 200 katonelada sa basura ang adlaw-adlaw nga mahipos sa Mandaue. Kung mas daghan ang mupatuman og segregation ug sakto nga paglabay, hayan kaminusan pa kini. Gawas pa sa benepisyo sa environment. Ug kung masugdan ang best practices sa kabataan, labing maayo kini nga angayang panaminan sa tanan. Uban ni Godfrey Relien, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.